Nakauli na lang. Karon pa man ka makauli wa ko. Dito ko Jiber natulog. Na matulog ka kaingon ko magwa ko makatulog gabi kay kaingon ko magipaanog na ka sa sapaog. Gipitlog ka dito sa plane ug ginggahi na ka sa loyo sa tangkungan. Nalangin ko. Dai may mo gipanangiran. Tamiya. Unsa pag si Tamiya pag ko anak ko nga mata. Sige kog yaw-yaw diri asan ko Kaya ako. man ako gutso siya. Tapos kaban na may Jiber. Kabalo naman ko siya. Ano, makalula na ng head. Gulbe si Lula waklok Kaban kay. siya. Sayo kay si Lula ni mata kay sige na una sayo mo. Saan nang ko ang sige lakaw ganito may balo. Nalangin ako. Wala ko rin dito ko ako kay Jiber. Mama akong sinilas ito. Ako dito naman sa kabalo. Sayo ba kay nangayo si Lula dito? Kog ayaw may manubag. Isa oras. Untag pa sayo. Rasay. Mayimit akong sinilas. Ito sa kusina dapat dire sa kertahan. Saan? Palangga gid ko. Ang taon, nilay ko na mula. La. Ang pangitaon og pangita na bag na gahi na ba og daon sa gulgog ba liog kung unsa ba. Ate, kinalay. Dagan eh ko. La. Kila. Dagan may mag-ukitil. Dagan og upat ka tao. Di man sila kang bukod. Magligid-ligid mo ko. Ligid tayo na hinong pag-post dating ko sa kuan sapa. Ukro lang. Di siya may mutangwak daw. Siguro ginuktok si Lula May ganiha. balok. Lain na daw yung nauna. Abi daw niya nagkuha na kaning gahi na ka dito sa butan. Pero ato kung di kuan diya nga. Nang sige pangita na ang mga ginikanan doon nakadlaw makauli. Dito hiburo tradisyon ang kalubian. Si Wako di man guro ni madutlan daw la. Kanjud. Dagan man daw siya. Dagan eh. Badut yan kailan minsan ako'y baliskan anang si Kikaron di ba bunal daw semento ni. Bro, kadaog. Balik din na ang nag-TL niya mong gamay kayo, magtigpo din na ang ako'y makawin. Kuan, Niya pag uli la. sige lang awid og bola, murag lipay ko anang bola. Lang sa sudan lang. Gayay. Ito magay ko na ba? Si gayay. Kanang kamuting balodlot, ipaglo ka, ginamos. Ano ko gana na lang, kay pahit man lang. Unsa? Pahit. Di magdo na o kakasin. Parat po. Bali-bali ka kayo ng laparo, inoon, mapalas na ka. Isa din mo gusto nga sudan wa. May chicken. Yata, nag-fried chicken o maubuutan pa dagang trabaho buntag, dagang trabaho mahimo. Fried chicken ang kapasudan sa imo pirmi. May pasudan ng fried chicken mo trabaho? Tagbom, gani kang pangita. Ako ka na, inukutok ko gani ka. Hala. Pangitaon lagi kay bati yung borok na. Kay aron ilubog, bubog sa ba? Ay dili di gipangita lang kay nag-uol ka. Dili ay. Pangitaon nga kay. Pangitaon mga ni iro. Para mabawaan ko unsaon. Bati di unsa ba? Iwa bali og may balok kung unsa gikamatlan. Kaya para man Mugoon. wa man day wak. Lahat. Galamit ka na ang naani mo kuhan. Kung adak. Istorya mga katik-tik la. Mga kadiktik, kung gusto mo maadap kang wakola. Adap pa. Ito makaslain nasod.
Oo. Hindi ko masugot. Na naman mahatag man tanan wa. Dato na hinuong ka. Tanan sudan nga lami Oo. mga computer, cellphone. Dili gid siya. Kalular ka. Kaya lingaw dre. Lingaw sa saba. Pagbaw, magkakapangita ganyan. Nangita lagi ko ko mag-ool. Napapangita na ako. Nangita lang ko kung saba. Gahi na ba? Kung sabay kamatyan, gigapos pa dito silang kalubian. Kasi gapos, wala mo magtugat sa pa. Yuyon gani, kay artista na daw kuno kaon, palukasin tayo kay gigapos magkaon sa mailokat. Artista. Ay. Ikaw may dapunan ay idapon. Artista ka. May mukid na. Simbak ko kung tayo la kuhaon si Wako. Paransuman, Ha? paransuman o kwarta. Lukato nimo. Dili. Tuyuan bahala na siya dito na siya da. Asa na siya dala. Hi. Di manggay ka mahimutang pag di makauli. Ako ka, nagkalahiban ang mga to dito si kidnap. Daw dito nagdala sa kumakan. Kapungagan. Daw dito sa kabukiran. Nag-live man daw mo kayo na lang. Sa kumbahin na. O manag-ingon ang nagpadalag tagaan si Wako. Walay matlang ka ano ka dire. Ako rin si Cholte-Cholte. Hayahay. Kung saan yung ipangulti. Nagkanta, nag-recite. Nag-uol kay wala ka. Nag-uol kay wala ka. Guol nga dala kalipay. Ni ana man daw ng mga lulala. Tuntahay pa isog-isog nga kwan pero mingawan day sa apo. Kung apo lagi nga masinagsaw nun. Kung sabot. Ay pakauton. Dalira kay Kapoy. Oy, kabangong na, pukawon lang tag. Kahukay sa nila, kahukay sa kay Katul. Kanang tulog kay kala no. Tingagay ko magsagitanay na mo gabi ing dako. Parehara lang na sila skit-skit sa mao, makurat na lang takay, mamukaw lang magpakawot. Naapay dunggan. Skit-skit, mo na imamarkaan, mo na kayo. Lalo. Nga na gano'n sila. Ay, blanon yung kulikot. Magbomba. Maglaban ako kay Domingo, ba di malaba? Tapoy ay. Shhh. May pagpapatawag kang gripo. Wala. Ulong. Tama ako. Ano na yung magbuyog sa kalimutan, nakaakong yun, magtrabaho yun, kaya way magtrabaho. Ano, di mapakano ka rin way trabaho ka ng tapulan. Di ka makasala o di rin pakanon, oy. Pagkaulay. Na permanente gayay at suhan, gayay, mga ulot sa tangkong. Pagkaulay. Kalami ng gayay, magkapadugang sa dugo. Pariyani mo nga ang imong ilong gamay kayo, donggang gamay kayo. Padugang ang gayay, magkakuan ng dugo, taas. Ada kong itlog. Sabot ang maulit taon ni si Wako la. Laga na kayo nila. Sinima na siguro ni mo ulit mga katiktik. Hindi mo ulit tao ni. Di maguyab-uyab na nila, dalon niya diri. Bukto na po ilang mga tiil do ha. Uyab-uyab na anay mga trabaho. Gini kay hansak na ako gini tanan. Maay, lagi di pa mabugto ang lastik ko. Bugto na eh. Dili pa dugay pa kayo. Makakita pa ka sa apo ni mo kawako la. Nga. Ako sa tuhod. Ikaw gyapon pa ati manon la. Wa na. Bubuang ko ininit ang tang. Unsa ni mo? Bubuang ko ininit. Angon sa ang bata. Ang agtang mo. Grabe. Tapos, Ibog-ibog nakawak.
Hala. Si Bibi Dewa. Nag-uwiab na swinding. Ibog-ibog. Okay ra nang maibog lain lang nang uyab-uyab sa. Asa mapadong ng ibog kita ay. Anang Napalit ang sila kay Uhaw. Doy dito tubig bugnaw. Palit ka, pag-order ni ka nga pobra. Pila rin lang dito si Bensin po. 25 ko sa imo ka lata. 30. Pila rin na. Pila rin ka din. Mahal naman kay mga palitonon ron lang. Lagi. Kahit ang sila ba kayo? Sa Bago kayo sa Bombay lang daan hantod pa magluto ko mga katiktik di na ko mabombay kay ang 16 pesos ani kada karo lingin. 16 na yun sir. Kahit ang Lagi sila kayo. kaon na. La! Kahit ang sila kayo. Wala na tupan. Aho sira. Wala na tupan. Palit ang Diyos. Tag 15 lang Diyos. Ay tag 16. Unsa? Diyos. Nya. Wala Remy. Orange. Bugno. Dila ngayon ikaw ang kay wala igang kay Bapo na ang ngayon kay wa init. lamig kayong Diyos. Panguha dito pako dito sa Ang lubi 16 adyo ko. naman. Grabe mo po kalay. Sa gulan pan. Busog. Ikaw magbalikpan. Ikaw ra. Kaya boss de country na ninyo tinai. Ani udto pa. Duot pa mo pan pa. Ah binuang. Nala. Panguha og pako. Uy. Dito kang pining kalubian kau. Bao mo ay. Law mo nga kayo. Dinhi ba dili magtabok dito dinhi. Lagi ko. Kabalo mo kang pako. Unsa ng pako? Kani agog baliko kanang kurot. Kabalo na. Mangoy ka man kaagad ang trabaho kay. Saan pa kay ba ninyo ang trabaho nga uwa man mo permanente dili sa balay. Balik ka. Dili pareha sa amo sa una. Nga tagluan mi sa mga ginikanan ingon ani ang trabaho mabuntag mangahoy magtabok punon dito ko ang mga tubig sigadan kahoy. Punon dito sa babaw. Magmat nun kami to ami dito sa galas mangahoy kung buwan na ama mi utok. Palit sa Diyos. Trabaho ko. Hala. Isa? Diyos. Pagkaroon ka nga ang dukya pabombaong ka kay maglaba kag imo sa nina sa tinagdaganan ng nakunon. Ah, di niya. Kabalo mo lang ba? Lagi ako'y lagi maglaba basta't naitig bomba. Dito ka lang tumutuon. Ngayon pa daw nihining akong mga sanina. Kani iskabok daw ni iskabok sanina. Tindakan ko yun nang ko'y nanan-anak mamanggalit daw niya akong sanina. Sinawa. Laon sa na sinawa. Ha? Sinawa. Sinawa niya. Kung sa pabana ni mga sinawa kung sa pabana ni Panuway. panuay o Murag panuay. mga ingana mananap. Yan, tagap 20 oh. Doa, Tanaw, magagdan ka. alang-alang. Doa kay og diin katulog ang kahulog dito to doa. Wala mo gani. Ato ka dito sa aming amigo dito ka pirmi kay magkakwarta man ka dito. Kami diri sulti-sulti ug naay ko ang magpalitrato na apay mo hatag. Ako ra pirmi. Pero Laagan man. absent wa. Pangitaon, asa man deso ako la. Na buntag pa. Nilakaw na ganihawa pud makauli. Ganyan naginuktok gid si Lola Dres dawas wa. Ulan man kay ganihay, nuktok sa niya. Si siya gingon nga si Wako ba unsa nakato kay man to nananghid. Minsan di magkuan na. Wa makauli. Dili maulaw, matulog dugay mo mata. Sa'yo, makumata lang. Nya. May naging tingog lagi kaniha. Baka may kadungog. Daghan mo na tawag dito.
Tubo tas Jeremy, wala man si Jeremy. Kami may kauban sa iyang mama matulog at Wala man na yung papa. wala siyang kong dire. James. Dapat naman sila balay ng kuldata. Tata, Alpos. Mga diri ng kuldata, diri lang. si lalaki. Ngunyan sa gabi asa naman sa kamtulog, hoy. Diri. Uy, nag-Netflix may gabi iwak. Nano may Netflix na? Netflix sa Lida. Oh. Nay bayad. Wala. Lalagay ko bayad ko ano. Di, ako may nagkuhan nagpagamit ng Netflix sa ba. Doon kayo sila nangatulog. Hmm. Paingon ko magnaa ka. Kami upat, ako, si Kate, kami Ako kay tao ko. Mga alas 11 namin nakatulog kay dagat. Taas kami gitanaw. Hindot kayo wak. Pangatan niya kayo. Si Kit pa man to mong gipangita gabila, di ba nimbangon ka? Ning kan abi man nimog siwako si Kit, ning kag si Kit. Kaya sabay ko niya English. Dili kayo. Dalawan lagi kay ka. Dili lagi sa tago lagi. Ano ko kauban. Sama to pag adturon nga ulan man. Ay karon na dayon saan? Saba-saba niyang bulat sa tingko ang untol-untol. Ay, vlog yung pa niyang bulat. Igalit ba? Isang ko. Ang pagkakagkarahan, pag naaliwaro. Lah. Kami ito naong anak sa papungo ng naong gamay tayo. Oh. Kaya laing na nga, hawa na lang diri wak layas na. Ito naman po. Kaya kung kanya malabad, paglagdan ko sa ulay noon, sa mutin kalibog, papahin nga. Ay, matagak na sa mulo lang. Maunsa man mo na nila. Da? Ang matagak na sa mulo, maunsa man mo. Mana, mana. Balik ng imri, o. Kaya kuskusan ka ron ka. Mulakaw na pagkawa ko. Ano man kaga mula ka ko? Naugma na ka mauli sa bangsan. Nga alas 10.